sir, kadali. Siya man koy. May atawag man sa sapot dito. Sir, tikling ra gito among Sir, nakuha. wala. Di ko si bangula man tanong tikling, di nalitagan naman to. Dede mo siglanis tara ato na. Buti kamay ninyong tanan mga boss, no? Before tong panghitabo, mga ligo ra man unta mig falls karong adlaw. Pero before mi manglakaw, agaw atensyon kay ning manok nga hastang cute. Atay wa ko nag-expect nga ingon ani ni kaidlas ba. Cute kay purma ba eh? Oh, good niyo. No? Uy, waso, nagabukbuk ang tiil na agad. 6 years? 6 years na? Ha? 6 years na. Sa tinuod lang first time pa na ako nakakita ingon ani nga manok ba. Ikaw na magod ka itong nagadula pa yung kog kak. Hilig ko magod gunit og kak. Nagsabong ba na? Makigsabong di ay hala 10 ka. Pero joke ra, ibutang na nato ni para makaadto na ta. Tara, maligo tag Malingin Falls. Og niabot ra jud ta diri sa Malingin Falls. Pero kailangan sa tamuagi diri sa hagdanan mga boss. Kay wala na may laing agianan padung diri sa ubos. Og isa pa daghan pud nagadayo nga turista diri ah. Morning. Where you from? Guys, how long have you been here? 1 month. 1 month? It's not enough. Enjoy the view. Ingan na ra. Kailangan po na to na sila istorya-istoryahon para ma-practice atong English. Pero dapat dili gihapon ta mawala sa focus kay hasta bayang danluga diri ah. Magawa tag sinilas kay dangog kayo. Iman hastang danluga mao nang maginahinay ta. Ginahinay dyan na ilang. Bago ko ningog ginahinay gani. Awara bago lang gayta nag-ingog hinay-hinay na slide na mahinog una-una. Tanawa si Mr. Lim wa kaagwanta nagsigin na lagkatawa. Ug sa mga nangutana kung kinsa tong na-slide ganina walay lain kundi akong editor nga hastang luuya. Pero di ta mo kumpiyansa kay kauban na to si Dudong TV nga ang suka gitubig ra. Sa akong kagutom naguna-una kog kaog saging kay natingala man ko taod-taod nawala si Mr. Lim. Ambot lagi ana niya asa na pugya to nagadto bataa. Sa akong paghinuktok mga boss taod-taod nakabantay ko na aday mga nangisda sa ubos. Naapoday diri si Iwi Vlog nga nagdala-dalag puko. Mauna naka-decide na lang kumuapas og dili magsigig mugot. Unsa man eh? Step. Oh. Yaw na si Stephen Curry diri atay. Managa. Managa na mulay ka Step. Gana sara kaniabot og Pilipinas. Ganina ra kay napuspo na mong duwa. Tay. Sige Step, enjoy lang dira ha. Ah sige. Ay magsugba taron. Taon-taon niabot si Mr. Lim nagdala og unsa na manok, pato ug pabo. Huy Ginoo ko. Aw og kinawat ninyo na magabaan jud mo. Awa lagi. Murag kinawat jud ni. Kaya nga slide mga amaw oh. Kung ganina na slide akong editor karon ang editor na po ni Mr. Lim ang na slide. What a life. Mauna, kiat pa. May pa si Stephen Curry o nagsugbara. Okay na tong lechon dira Step. Okay na kayo eh. Unya kay murag lami man jud kayo tan-awon ang lechon mao nang nagpapalit na lang pug og tuba. Taod-taod ni Galitlag abotong nanaga. Og sa amo ang pagkaon, murag na iplano manguha. Wala pa dai, butang nagbalik. Payalag ko amo ana. Iyo wala. Perti bata ang manguha naman ka nga di ba na imuha. Apil na lagkaon sa muwaon niya o gusto ka. Mara na gihulat na ako maluto niya yang ginaluto kay mga on nami. So, na mga amigo. Unya kay naluto naman namong gihulat, siguradoon ako ni nga dili kinawat. Unay tinahinay po sa ito man sure ni dili kinawat ha. Dili lagi na. Batawan na ako. Aw kay dili man ka kinawat, wala ni daghang storya. Mga una ta. Amo ni ay. Sir, mayong hapon niyo diha. Hapon niyo. Si motosik. Si man ni. Ha? Ikaw ni pulis na tigpanakop. Pulis ni. Tigpanakop umabadlongon. Pulis ni. Hindi na nanatay ana ginagmay sa mong pangangke. Naman ko report ganiha agad na naay nakawat ng mga manok, pabo, pato. Tikling man ni gilitag na ako. Tikling na ako gilitag. Tikling? Pamilya man ko ni sila. Maopo di ay. Mao ni ang amahan. Mao ning inahan. Ug mao ning anak. Tikling na sir. Abi jud akog maipit na mi ba. Pero may gali si sir na dalarag storya. Pag human na ni nga panghitabo, abi na kog okay na. Kay nakauli pa man mi nga walay problema. Ug sa dihang. Sir, kadali. Siya man koy. May atawag man sa sapot dito. Tikling ra gito among nakuha. Wala. Ikaw si bangula man tanong tikling di nalitagan naman to. Litag ra to. Dede mo siglanis tara ato na. Ayan.